Maayong adlaw mga higala ug salamat sa Dios para sa katapusan niya atong pagtuon niini nga mga buhat. Ug diya kita karon sa episode 42 ug atong masayran ng uban nga nahitabo ug sa katapusan niya kinabuhi ni Pablo dinhi sa mga buhat. Pansama sa atong naandan sa dili pa kita magtuon niini nga tema, balikon una nato ang atong gihisgutan sa miaging episode para nga maayo gid kay nga pagkasumpay ang tema nga atong gahisgutan karon samot na kay mao kini ang katapusan. Sa ato pa, ang barko nga gipasakyan kang Pablo sa pagdala kaniya dito sa Roma, gipasangad sa mga tripulante. Ug pag-abot nila sa mabaw duol sa pulo, naguba ang ulin tungod sa dagkong mga balod. Apan sama sa giingon sa Dios kang Pablo, walay naunsa nga bisan usa na lang kanila. Nga gani pa nagsulti ang Dios, nagdasig nga kang Pablo nga kini nga pagbiyahe bisan usa ka kinabuhi sa mga binilanggo wala gay mamatay. Nakalingkawas silang tanan. Ug sa dito na sila sa baybayon, aya pa nila nahibaluan nya kadto nga pulo ginganlan di ay og Malta. Malta ang ngalan niya. Og 276 sila kabuok nga mga tao, lakip si Kapitan Julio ug ang iyang mga sundalo. Usa daghan kaay sila. Milagro gid kini mga igsuon nga nahitabo nga wala sila makulangi. Una-hunaa gani gikan sa Cesarea nga pagbiyahe hangtod nakaabot sa Malta. Bisan pa man sa dagkong mga balod, kuyaw nga mga balod nga galabaw gani sa barko nga ilang gasakyan apan walay naunsa kanila. Magbasa sa kita aron atong mahibawan kung unsa ang nahitabo nilang Pablo dito sa Malta nga diin dito sila karon nakapahulay human sa taas-taas nga pagbiyahe. Apan sa dili pa nato kini basahon ang sumpay sa mga nahitabo, ato unang tan-awon ang mapa para nga makabalik sa atong panumduman ang paglawig nilang Pablo. Sa ato pagikan sa Cesarea, si Pablo sakay sa barko dilayag uban ni Kapitan Julio. Namaybay sila pasalipod sa isla sa Sipri tungod kay sungsungon man ang hangin hangtod nga naabot sila sa Mira. Ug dito sa Mira nakasakay sila ug lain nga barko gikan sa Alejandria nga usa ka kapital sa nasod nga Ehipto. Naglayag sila agi sa Rodas ug agi sa Creta. Ug dinhi nagpasidaan si Pablo nga dili unta sila mogpadayon sa paglawig kay delikado na ang panahon kay akong atong maunahuna nakasinati man si Pablo niini nga mga panahon niini nga mga bulana samot na nga liwas na sa tingpuasa. Ug wala nila makita ang adlaw ug mga bituon sulod sa 14 ka adlaw ug igo lang sila nagpadala sa hangin kung asa sila dad-a. Hangtod nga nakaabot sila sa Kauda, naigo sila sa hangin nga dumagsa ug gipadpad sila sa laod ug nagtuo sila nga makasangad sa Sirtis nga kabalasan ug atong nahinumduman nya kini nga Sirtis daghan mang mga barko ang nakasangad didto ug kung makasangad ang barko didto posible nga maguba ug mamatay gani ang mga tawo nga makasakay niini. Sa ato pa nahadlok sila nga makasanga dito apan naniguro sila nga dili sila makasanga dito hangtod nga nagpaanod-anod sila hangtod nga nakasangad sila ug hinungdan nga naguba ang ilang barko sa pulo nga Malta. Ug kung atong makita sa mapa dili gid kaayo layo ang Roma. Hapit na gid makaabot si Pablo niini nga iyang paglawig paingon sa Roma. Atong basahon ang sunod nga nahitabo diya sa mga buhat kapitulo 28 bersikulo 1 hangtod sa 6. Sa nakalingkawas na kami matud pa ni Lucas nga mao'y nagsulat niini nga mga buhat. Among nahibaluan nga ang pulo ginganlan di ay og Malta. Ug ang mga luma didto nagpakita kanamo og talagsaong kaayo kay sila nagdaod ug kaming tanan giabi-abi nila tungod kay nagsugod naman pag-ulan ug tugnaw ang panahon. Sa ato pa gikan niini nga bersikulo nasabot nato nga sa pagkaguba sa ilang barko, ang uban naglangoy, ang uban nagsakay sa mga guba nga bahin sa barko ug hangtod nga nakaabot sila niini nga pulo,
aya nila na sayri nga Malta di ay ang ngalan ni ini. Ug pag-abot nila ni ini nga pulo, ang mga lumad nga nagpuyo dito nagpakita og talagsaong kaayo ngadto sa ilang Pablo ug bisan sa uban nga mga binilanggo kang Kapitan Julio ug tanan nga mga sundalo. Ug gani pa sobra ang ilang pag-atiman kini nga mga lumad ngadto sa ilang Pablo. Ug dayon nagdaob sila tungod sa katugnaw sa panahon ug giabi-abi sila niini nga panahuna ug atong mahuna-huna nagsugod pag-ulan ug tugnaw ang panahon bisan pa sa pag-abot nila dinhi sa Malta. Versikulo 3, si Pablo namunit og mga igsusugnod sa ato pa para nga makadugang pagid ug kainit adtong kalayo nga gidauban nila ug una-una 276 sila kabuok. Si Pablo namunit og mga igsusudnod ug iya na kining gibutang sa daog. Usa ka bitin migawas tungod sa kainit ug mibaliko sa iyang kamot. Sa pagkakita sa mga lumad sa bitin nga nagbitay sa iyang kamot, sila miingon sa usa ug usa, sa walay duha-duha kining tawhana mamumuno. Ug bisan tuod nakalingkawas siya gikan sa dagat, ang hustisya wala motugot nga mabuhi siya. Mooy nakita sa mga lumad sa panahon karon nga si Pablo namunit og kahoy. Ug tungod sa kainit, migawas ang bitin ug mo'y hinungdan niya mibaliko sa iyang kamot ug mipaak. Ug gani nag-ingon kining mga lumad nga kini nga tao imbis nakagawas sa dagat, wala kamatay, pan wala itugot sa hustisya nga mao ang usa ka ngalan nila sa ilang Dios-Dios dito nga bisan pa kung nakagawas si Pablo sa dagat, gusto gihapon siya nga mapatay. Pinaagi ni ini nga nahitabo kang Pablo. Ug sa ilang mga hunahuna, kini nga bitin nga lala kaayo nga nakapaak kang Pablo, mamatay gid siya. Ug dili siya mabuhi ug di siya makalingkawas ni ini nga nahitabo kaniya. Versikulo 5, matud pa ni Lucas, apan gisawilik niya ang bitin ngadto sa kalayo ug siya wala maunsa. Sila nagpaabot nga muhubag ang iyang kamot ug mukalit pagkatumba nga patay. Apan sa nakapaabot na sila og taas nga panahon, walay nakitang kadaot nga nahitabo kaniya, giusab nila ang ilang hunahuna ug miingon nga siya usa ka Dios. Kuyaw, di ba? Ganina gaisulti sila nga si Pablo usa gid ka killer mamumuno. Ug karon nga wala siya mapatay ni ining bitin nga nagpaak sa iya, nabalhin ang ilang hunahuna ug miingon sila dili mamumuno si Pablo kung dili usa ka Dios. Baliko nato kini paghisgot nga mga bersikulo. Sa ato pa, nakalingkawas silang Pablo gikan sa dagat. Ug nahibaluan nila nga Malta di ay kadto nga pulo nga mao'y ilang naabtan. Ug giabi-abi sila pag-ayo sa mga lumad didto. Bisan kung 276 sila kabuo nga mga tao, daghan gid sila. Ug siguro nga dako kini nga gasto ug dako nga hago alang sa mga lumad didto. Apan si Pablo sa panahon nga namunit siya kahoy, gibalikusan ang iyang kamot ug bitin. Busa nagtuo ang mga lumad nga mamumuno siya kay bisan kung nakalingkawas siya sa dagat, wala kuno mutugot ang hustisya nga mabuhi siya. Usa ka ngalan sa mga Dios-Dios sa mga lumad dito sa Malta. Ug nagpaabot sila nga muhubag ang iyang kamot o kalitra matumba nga patay na. Apan kay wala man siya maunsa, nausab ang ilang hunahuna ug miingon hinuon sila nga usa siya ka Dios. Mga igsuon, usa kini ka milagro nga gibuhat sa Dios alang kang Apostol Pablo. Wala pa gayud mahuman ang tuyo sa Dios kaniya, kay kung nahuman na dito nga panahuna nga gipaak siya sa bitin, kamatayon niya. Apan tungod kay ang plano sa Dios makaabot siya sa Roma, hangtod nga magpamatuod pa siya sa ngalan ni Hesus sa mga sundalo ug uban pa nga mga Hudiyo. Busa ni ini nakalingkawas siya ug wala maunsa. Mupadayon kita sa pagbasa sa ubang nahitabo sa ilang Pablo dito sa Malta. Mga Buhat Kapitulo 28, versikulo 7 hangtod sa 14. O kasikbit ni atong dapita, mao ang kayutaan nga iya sa Pangulo sa maong pulo nga ginganlan og Publio.
nga midawat kanamo og maabi-abihong mipapuyo kanamo sulod sa tulo ka adlaw. Ug nahitabo nga ang amahan ni Publio naghigda nga gihilantan og may disenterya. Ug si Pablo miadto kaniya ug nagampo ug mitapion sa iyang kamot diha kaniya. Ug naayo siya. Pagkahitabo niini, ang ubang mga tao sa pulo nga may mga sakit miadto usab ug nangaayo. Sa ato pagikan niini nga bersikulo nakita nato nga ang kasikbit nga yuta niadtong gidauban nilang Pablo para nga magpainit sila sa kalayo, nga maudi ay ang Pangulo sa isla nga Malta nga ginganlan og Publio. Ug kini mao'y midawat kanila og maabi-abihon pagid nga mipapuyo kanila sulod sa tulo ka adlaw. Ug nahitabo nga ang amahan ni Publio nagsakit, naghigda ug gihilantan ug may disenterya ug posible nga para sa ila lisod kini nga sakit nga basin dili sila makauli niini. Ug dayon tungod kay nahibaluan ni Pablo miadto siya ug nagampo ug mitapion sa iyang mga kamot diha sa papa ni Publio ug naayo siya. Daw kay nabalitaan sa mga tao mga lumad dito sa Malta ang nahitabo nga pagkauli sa papa ni Publio hangtod nga miadto ang tanan nga adunay mga sakit ug nangaayo usab sila pinaagi sa kinabuhi ni Pablo. Sa ato pa, milagro o kahibulungan nga bisan si Pablo mahimo nga makauli sa sama sa mga apostolis nga atong gipanaghisigutan sa mga naunang mga kapitulo. Ug atong hinumduman nga nagpamatuod man kini nga si Pablo usa ka apostolis kay mahimo gani nga bisan mapaakan siya sa bitin dili siya maunsa. Ug bisan man usab ang pagpauli sa mga masakiton mahimo usab niya. So, sa ato pa nahimo nga masamot ang pag-atiman ug pagpalangga sa mga tagalumad ngadto kang Pablo bisan man usab sa iyang mga kauban. Tungod sa ilang nakita ug nabuhat ni Pablo nga nangaayo ang uban nga nagmasakiton. Bersikulo 10. Unya mihatag sila kanamo og daghang mga gasa ug sa among pagikan gisangkapan nila kami sa mga butang nga among gikinahanglan. Human sa 3 ka bulan milawig kami sakay sa usa ka barko nga nagpalabay sa tingtugnaw didto sa pulo. Usa ka barko nga gikan sa Alejandria nga ang dulong may kinulit nga dagway sa kaluhang Dios. Sa ato pa tungod sa gibuhat ni Pablo nga daghan ang naangaayo ang tanang mga tao dito sa Malta, mga lumad, naghatag og daghang mga gasa. Samot na sa ilang pagikan, ug gisangkapan sila, gikumplito sila sa mga butang ang ilang gikinahanglan. Ug human sa 3 ka bulan, nga dito sila naka-standby sa Malta, milawig sila sakay sa usa ka barko nga nagpalabay gihapon sa tigtugnaw dito sa pulo. Sa ato pa, gikan gihapon kini sa Alejandria, nga kargahan og daghang mga bugas ug sakop kini sa Ehipto nga Alejandria ug taga didtong lugar gikan ang barko ug nagbiyahe siya ug kung atong mahuna-huna gikan sa Alejandria nakadunggo siya dinhi sa Malta tungod gihapon sa dili maayo nga panahon ug tingtugnaw. Ug gani kini nga barko adunay kinulit nga dagway sa kaluhang Dios. Ug ang ngalan niini nga kaluhang Dios nga naa nakabutang sa dulong sa barko, iganlan og si Pollux ug si Castor ug kini mga Dios kuno sa dagat nga gasaligan nila nga kung panahon nga galawig sila tungod niini nasipti sila. Ug mao lugar ni nasakyan nilang Pablo gikan sa Malta. Ug sa pagdunggo namo sa Siracusa mipabilin kami dito sulod sa 3 ka adlaw. Ug gikan dito miliyok kami ug miabot sa Regio. Ug human sa usa ka adlaw mihuros ang habagat. Ug sa ikaduhang adlaw miabot kami sa Puteoli. Dito nakatagbo kami og mga kaigsuunan ug ila kaming gidapit sa pagpabilin uban kanila sulod sa 7 ka adlaw. Ug unya miabot kami sa Roma. Sa ato pa kung atong makita sa mapa gikan sa Malta, miabot sila sa Siracusa. Dayon nakaabot sila sa Regio ug nakaabot sila sa Puteoli.
Ug atong nabasa din sa bersikulo nga naay mga kaigsuunan didto nga nahibalag nilang Pablo. Ug nagpabilin pagit silang Pablo didto sulod sa 7 ka adlaw, ayha sila mipadayon ug nakaabot sila sa Roma. Sa ato pa, gikan sa bersikulo nga atong gibasa, giayon ni Pablo ang amahan ni Publio nga pangulo didto sa isla. Ug pagkahitabo niini ang ubang mga tao sa Malta nga may mga sakit, miadto usab kang Pablo ug nangaayo sila. Kini nga gahom nga gihatag sa Dios kang Pablo nga makaayo sa mga sakit, nagpaila kaniya nga usagayid siya sa mga apostolis nga sama sa atong mabasa sa 2 Corinto kapitulo 12 bersikulo 12 nga usa kini ka ebidensya nga apostolis siya kaysa kung unsa ang mabuhat nilang Pedro, nilang Juan ug uban pa nga mga apostolis, mauman usab ang nabuhat niya. Ug tungod niini gipalangga si Pablo sa mga taga Malta ug sa pagikan na nilang Pablo paingon sa Roma sakay sa lahi nga barko, gisangkapan nila sila sa mga butang nga ilang gikinahanglan. Gikumplito nila silang Pablo sa ilang pagbiyahe padulong sa Roma. Dayon milawig silang Pablo sakay sa usa ka barko nga nagpalabay sa tingtugnaw dito sa Malta. Usa ka barko nga gikan gihapon sa Alejandria nga mao ang kapital sa Ehipto nga nagdunggo sa Malta tungod sa bagyo. Ug mga igsoon atong mahinumduman nga delikado gyud ang mga barko dilayag panahon sa ting-unos kay gakapadpad man sila sa mga unos. Hinuon karon nga panahon na arang-arang kay ang mga barko karon di makina ug mas makasukol na sila sa mga unos, mga bagyo ug dagkong mga balod kung ikumpara sa una nga mga barko nga sama sa gisgutan nato nga gisakyan nilang Pablo. Ug ang dulong ni ining barko nga gisakyan nilang Pablo nga taga Alejandria may kinulit nga dagway sa kaluhang Dios nga ginganlan og Pollux ug Castor nga mga Dios kuno sa dagat. Ug human pagdunggo nila sa Siracusa ug sa Regio, nakaabot silang Pablo sa Puteoli nga dakong dungguanan nga dili kaayo layo gikan sa Roma. Ug didto naay natagbo nilang Pablo nga mga kaigsuunan ug gidapit nila silang Pablo sa pagpabilin uban kanila sulod sa 7 ka adlaw. Ug siguro nga gipasaka usab nila si Kapitan Julio. Kay kung atong mahuna-huna gikan ra sa Cesarea hangtod karon uban-uban nila ug uban man usab ang ubang mga sundalo. Nahimong suod pag-ayo si Kapitan Julio ug si Pablo ug siguro nga giwalihan ni Pablo ang mga kaigsuunan dito sa Puteoli ug nabusog sila pag-ayo sa pulong sa Dios. Mismo si Kapitan Julio nakabati ni ining tanan nga mga pagwali ni Pablo. Ug paglabay sa 7 ka adlaw, mipadayon silang Pablo sa Roma nga mao ang daan gisulti sa Dios kaniya nga moabot gyud ka sa Roma ug mao gihapon ang pangandoy ni Pablo nga gusto niya nga makaabot sa Roma sa pagpamatuod nga si Jesus mao ang Kristo ang gisaad ug ang manluluwas. Basahon nato ang mga buhat kapitulo 28 bersikulo 15 hangtod sa 31. Ug ang mga kaigsuunan didto sa ilang pagkadungog mahitungod kanamo miadto hangtod sa tabuan ni Apio ug sa tulo ka abutanan aron sa pagsugat kanamo. Sa ato pa aduna na mga kaigsuunan ni ini nga dapita. Wala kita makabalo kung kinsa sila basta kay adunay mga kaigsuunan ug mitabo sila kang Pablo gikan sa tabuan ni Apio hangtod sa tulo ka abutanan ug siguro nga nalipay si Pablo sa pagkakita kanila. Ug sa iyang pagkakita kanila si Pablo nagpasalamat sa Dios ug nadasig. Sa pag-abot namo sa Roma, si Pablo gitugutan sa pagpuyo nga siyara uban sa sundalo nga nagbantay kaniya. Sa ato pa, nakaabot si Pablo sa Roma. Ugani, gikan niini nga bersikulo masabot nato nga siguro nakapliti si Pablo sa balay nga iyang gipuy-an. Kay wala man siya sa prisuhan gipriso kundili diha ra sa balay uban sa sundalo nga nagbantay kaniya. Pakasiguro kita nga nakapliti siya ug dayon pakasusama sa house arrest
nga bisan kung wala siya sa bilangguan pero adunay balay nga diin dito siya gibilanggo ug naay gabantay kaniya susama sa nahitabo kang Pablo. Bersikulo 17, ug mao kadto nga human sa tulo ka adlaw gikan sa iyang pagpuyo sa balay nga iyang giplitihan, iyang gipatawag ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo didto. Inaay mga Hudiyo nga nakaabot sa Roma. Ug didto sila nagpuyo, dili lang kay ang Israel o Jerusalem mao ang naay mga Hudiyo, bisan man usab sa Roma adunay mga Hudiyo dinhi nga tumong unta ni Pablo nga mao'y iyang walihan pag-abot niya dinhi. Ug karon natuman na sa ato pa tulo ka adlaw na kalabay, iyang gipatawag ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo didto ug sa nagtigom na sila, siya miingon kanila, mga igsuon, ako gitugyan niya binilanggo gikan sa Jerusalem, ngadto sa mga kamot sa mga Romanhon, apan wala ako'y nahimong bisan unsa nga supak sa katawhan, usupak sa mga nabatasan sa atong mga katigulangan. Sa nasukit-sukit na ako nila, buot unta nila nga ako buhian, kay wala may katarungan, nga hukman ako sa kamatayon. Sa ato pa, gi-explicar ni Pablo, sa kununsa nga hinungdan nga nakaabot siya dito. Misulti siya nga wala gid siya nasupak, batok sa katawhan o batok sa nabatasan sa ilang kahimtang nga mga Hudiyo. Ug gani pa misulti pa siya sa nasukit-sukit siya, buot gani unta nila siya nga buhian, kay walay sala nga nabuhat si Pablo nga angay nga patyon o prisuon. Sa ato pa mo gi-istorya ni Pablo ngadto sa kauban niya nga mga Hudiyo nga para masayod sila sa kung unsa ang hinungdan nga nakaabot siya didto. Bersikulo 19, apan sa diha nga misupak ni ini ang mga Hudiyo, napugos ako sa pagdangop kang Sisar, bisan ug wala ako'y ikasumbong batok sa akong nasud. Sa ato pa, tungod kay ang atong mga kauban nga mga Hudiyo, matod pa ni Pablo, nga dili uyon sa posible nga desisyon sa gobernador nga naghawid kaniya o sa komandante, buot unta siyang buhian, apan ang mga Hudiyo dili sila uyon nga buhian si Pablo. Busa misulti si Pablo, napugos ako sa pagdangop kang Sisar, bisan ug wala ako'y ikasumbong batok sa akong nasod. Wala man siya problema, may tungod sa nasod sa Jerusalem o sa iyang mga kadugo, katribo, pero tungod ra sa maong hinungdan, napugos siya sa pagdangop dinhi kang Sisar. Mo'y sulti niya, bersikulo 20, busa tungod ni ining maong hinungdan, mihangyo ako sa pagpakikita o pagpakigsulti kaninyo. Kay kini tungod man sa paglaom sa Israel, nga gigapos ako karon ni ining kadina. Mga igsuon kung atong mahinumduman, unsa gani ang gilauman sa mga Israel? Kung atong mahinumduman, sugod sa sinugdan, gadahuma sila o gahulata sa insakto nga hari nga mutindog gikan sa tribo sa Israel. O isip usa ka Hudiyo, pangandoy nila nga makagawas sila gikan sa pagmando sa Roma, ug karon ang ilang dugay nga gihulat, nasabot ni Pablo nga si Jesus ang insakto nga gisaad, ang Kristo ang Mesiyas, ang manluluwas, nga mao'y mupagawas kanila gikan sa pagkaulipon sa Roma, ug gani bisan ang ilang mga katigulangan, nagdahuman usab ni ini ug mao'y ilang gilauman, nga adunay hari nga mutindog kanila ug mao'y mangulo kanila. Matod pa ni Pablo, ang paglaom sa Israel mao'y hinungdan nga gigapos siya karon ug gikadinahan. Mo'y sulti niya ug tinuod kini nga nahitabo kang Pablo. Ug kung gusto lang niya labanan ng iyang kaugalingon, mahimo man, dili gani siya makaabot sa Roma. Ug dinhi sa bersikulo 21, ug sila miingon kaniya kadtong mga Hudiyo nga naa sa iyang atubangan ug gipakigsayuran niya sa kung unsa ang hinungdan nga nakaabot siya sa Roma, miingon sila kaniya, wala kami makadawat og mga sulat gikan sa Hudiyo may tungod kanimo. Walay nakareport sa ila may tungod sa kung unsa ang nabuhat ug nahitabo kang Pablo didto sa Israel. Ug walay misugilon o misulti og dawtan may tungod kanimo sa mga kaigsuunan nga miabot dinhi. Apan buot kaming mamati kanimo kung unsa ang imong mga hunahuna,
kay mahitungod ni ining maong pundok kami nasayod nga kini gisupak bisan diin. Sa ato pa matud pa nila wala kami nadungog, wala kami nabati ug walay mga kaigsuonan nga nagdala og report dinhi kanamo. Gawas lang nga ang among nahinumduman ug among nasusi na sayran may tungod ni ining pundok nga kami nasayod nga gisupak kini bisan diin. Mga igsoon wala man kini makatago bisan sa mga Hudiyo sa Roma. Siguro nakabalo sila nga si Pablo sa panahon sa iyang mga pagmisyon, daghan nga mga Hudiyo ang nagkontra sa iya, gilaka gani siya dito sa Antioquia, hangtod nga nasapun dito sa Listra, gibato, hangtod sa iyang pagmisyon dinhi sa Tesalonica, sa Berea, nga daghang mga Hudiyo nabahin, kay nagsulti sila nga si Pablo nagtudlo nga supakon ang balaod ni Moises ug kinahanglan nga tuuhan si Kristo. Ug daghan pa nga mga hitabuang hangtod gani nga bisan dito sa Episo nga dako gyud nga kagubot ug mao'y hinungdan nga sa pag-abot ni Pablo dito sa Jerusalem mao'y hinungdan nga nakapagubot ug mao'y nakadala kaniya dinhi sa Roma. Nakaabot sa mga Hudiyo dito sa Roma nga wala sila'y problema mahitungod kang Pablo apan ang pundok nga iya sa dalan mga Kristohanon mga tumutuo bisan diin ginasupak kini. Usa interesado sila ug desidido nga maminaw kung unsa hinungdan unsay naa nganong nahitabo kini. Diya sa bersikulo 23, sa dihang nakatakda na sila og adlaw alang kaniya, daghan sila nga nangadto kaniya sa iyang gipuy-an ug sukad sa buntag hangtod sa gabii iyang gipasabot ang mga butang ngadto kanila nga nagpamatuod sa gingharian sa Dios ug naningkamot nga mutuo sila may tungod kang Hesus pinaagi sa balaod ni Moises ug sa mga propeta. Sa ato pa human na schedule sa kun unsa nga adlaw si Pablo nga musulti ug magpamatuod may tungod kang Hesus, nakaabot sila. Daghan ang nakaabot sa iyang gipuy-an. Ug gani pa ang pagwali ni Pablo sugod sa buntag hangtod sa gabii. Ug mga igsoon, una-una gani kana pag-ayo basin 12 ka oras ang iyang pagwali may tungod sa mga Hudiyo nga nangadto ug gani gihisgutan ni Lucas sa kun unsa ang gipasabot ni Pablo ngadto kanila. Si Pablo nagpamatuod may tungod sa gingharian sa Dios ug naningkamot nga mutuo sila may tungod kang Hesus pinasikad sa balaod ni Moises ug sa mga propeta. Sa ato pa gigamit ni Pablo kini karon ang mga sulat o ang balaod ni Moises nga mao ang Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio para nga dalon sila sa pagtuo nga dili man kinahanglan ang pagsunod sa mga balaod kung dili mas adunay labaw pa nga gikinahanglan nila nga mao si Hesus kay ang balaod gadala giya sa matag usa kung unsaon niya makaduol kang Hesus. Ug bisan man usab sa mga propeta nga mao ang nagsulat sa daghan nga mga propesiya ug kining tanan nga mga propesiya nagtudlo man usab mahitungod sa nangahitabo kang Hesus. Si Hesus ang katumanan, usa na ningkamot si Pablo nga unta ang tanan nga nakapalibot kaniya mutuo ug mudawat nga si Hesus lang ang bugtong kaluwasan sa tanan. Bersikulo 24, ug ang uban mituo sa iyang gisulti apan ang uban wala mutuo. Susama man gihapon sa atong kahimtang karon. Ang uban mutuo pareha sa kang Cain ug kang Abel, si Abel mituo, si Cain wala. Susama sa nahitabo kang Noe, silang Noe nakasakay sa arka ug ang uban nga wala mutuo, nangalumos sa panahon sa lunog. Maoy kahimtang oras nga gaiwali si Hesus naay mutuo ug naay dili mutuo. Ug kay wala man sila magkauyon, sila na mauli human si Pablo makasulti og usa ka pahayag nga nag-ingon iyang gibasa o iyang gihisgutan diya sa ilang atubangan ang may tungod sa propesiya ni Propeta Isaias. Ug abi ninyo mga igsoon siguro nga ang kada usa gahisgutan ni Pablo ay atong mahinumduman niya ang Biblia sa una mga linukot lang.
Dili parehas karon sa atong mga Biblia ug basin nga iyang giplastar ang tanan sa mga balaod ni Moises ang tanan ug siguro iyang gatudluan sila nga gihisgutan dinhi. Dinhi mabasa nato dinhi hangtod nga nakaabot sa mga propesiya. Siguro nga ila silang gitudluan kung asa dapit ug ang kamatuoran. Ug karon nga wala sila mutuo, gibalik paghisgot ni Pablo ang maitungod sa gihisgutan ni propeta Isaias. Balikon ko, ug kay wala man sila magkauyon, sila na mauli, human si Pablo makasulti og usa ka pahayag nga nag-ingon, tukma gayud ang gisulti sa Espiritu Santo ngadto sa inyong mga katigulangan. Pinaagi kang Isaias nga propeta, at tuwa kining mga tawhana, ug sultihi sila. Sa inyong pagpamati makabati kamo, apan dili gayud kamo makasabot. Sa inyong pagtanaw makasud-ong kamo, apan dili gayud kamo makakita. Kay nahabol ang mga kasing-kasing niining mga tawhana, ug ang ilang mga dalunggan naglisod sa pagpamati, ug ang ilang mga mata gipiyong nila. Uyaw ni nga mga tawhana mga igsuon. Naay mga kasing-kasing dili makabati. Naay mata dili makakita. Di ba dili makasabot. Ug ang ilang mga kasing-kasing dili mubati. Ug ang ilang mga mata gipiyong gani nila. Padayon kita kay tingali unya ug makakita sila pinaagi sa ilang mga mata. Ug makabati pinaagi sa ilang mga dalunggan. Ug makasabot pinaagi sa ilang kasing-kasing umudangop kanako aron ayuhon nako sila. Mga igsuon unta, dili kita maparehas niini nga mga tawhana. Dili kita magpasakop niini nga mga tawhana nga layo ang ilang kasing-kasing ngadto kang Hesus hinuon, mas gipalabaw nila ang ilang kaugalingon ug nakaila nga dili nila kinahanglan si Hesus. Ug kini nga mga tawhana abi ninyo sa unahan, mas luoy pa sila nga mga tao kay siguro gyud nga linaw nga kalayo ang ilang mapadulungan. Mao kini ang gisulti ni Pablo kanila, giprang kanila nga mga inani mo nga mga tao. Ug diya sa bersikulo 28, busa hibaluin ninyo nga kining maong kaluwasan nga gikan sa Dios gipadala na ngadto sa mga hintil, sila mamati niini. Maayo. Kapasalamat kita sa Ginoo. Busa man nakaabot ang kaluwasan dinhi kanato nga gikan lang unta sa mga hintil. Ug matud pa ni Pablo, kining kaluwasan nga inyong gisaligway, kining kaluwasan nga gisangyaw kaninyo tungod sa dili ninyo pagdawat, gipadala man ngadto sa mga hintil ug sila mamati niini. Ug diya sa bersikulo 30, ug si Pablo mipuyo dito sulod sa tibuok 2 ka tuig. Pinaagi sa iyang kaugalingong gasto. Siguro nga ang kada magbisita dito magdala og mga hinabang kay ato silang mahibaluan sa daghan nga mga sinulat ni Pablo. Aduna gani iglesia nga sa iyang mga pag-mission hangtod nga siya naperiso, kini nga iglesia mo'y nagpakilabot kaniya. Ug siguro nga daghan ang mga gabisita dito ug gadala sa ilang mga gaihatag ngadto kang Pablo ug gani gihisgutan sa bersikulo nga si Pablo sulod sa 2 ka tuig nagasto sa kaugalingon niyang mga gasto ug nag-abi-abi sa tanang miadto kaniya sa ato pa mahimo nga bisan kinsa ang moadto didto ug basin makatulog mahimo man diha sa balay nga diha siya gipreso. Bersikulo 31, nagwalis siya sa gingharian sa Dios ug nagtudlo sa mga butang mahitungod sa Ginoong Hesukristo uban sa tanang kaisog ug walay misanta kaniya. Kuyaw si Pablo mga igsuon, di ba? Bisan kung piniriso pero wala niya himuang nga babag, wala niya himuang nga rason nga ang pulong sa Dios magapos. Hinuon ang pulong sa Dios adunay kaluwasan ug adunay kagawasan. Bisan pa kung siya dili makagawas-gawas tungod kay binilanggo, apan ang pagpahayag niya wala man. Nahunong hinuon nagpadayon kini bisan pa sa iyang kahimtang. Mga igsuon, mao lang kini ang katapusan niya mga bersikulo sa buhat nga atong gitun-an. Wala na'y sunod pa nga mabasa nato sa mga buhat, kini lang
ang nahuman sa kinabuhi ni Pablo nga napriso siya sa Roma hangtod nga nakaabot siya sa duha ka tuig nga nagwaliha sa tibuok niyang kinabuhi. Atong balikon kini sa paghisgot nga bersikulo. Sa ato pa, sa dito na si Pablo sa Roma, gitugutan siya sa pagpuyo nga siya ra uban sa Romanhong sundalo nga nagbantay kaniya. O gitugutan usab siya sa pagpasaka og mga bisita sa iyang balay. Ug pagkahuman sa tulo ka adlaw gikan sa pag-abot ni Pablo sa Roma, iyang gipatawag ang mga kadaguan sa mga Hudiyo. Kay naa may mga Hudiyo nga nakalangyaw sa Roma ug didto na nagpuyo. Ug sa natakda na nga adlaw, kung kanus-as sila mobalik didto, dagan ang nangadto kang Pablo sa iyang gipuy-an ug sugod sa buntag hangtod sa gabii, giwalihan sila ni Pablo nga naningkamot nga mutuo sila kang Hesus gikan sa balaod ni Moises ug gikan usab sa mga propeta. Nga maoy gihimo ni Pablo nga dili kay importante ang pagsunuda sa balaod, kung dili kini mao ang dalan nga ang balaod makabalo ka nga makasasala ka ug dili kinahanglan nga imong saligan kay dili mao kini ang makaluwas. Sinuon dalon kaniya paingon kang Hesus. Ug dayon giisgutan usab niya ang mga propeta nga nagpropesiya sa tanan nga si Hesus mao ang katumanan. Ug mga igsoon ang giwali ni Pablo mao gihapon ang inyong nadungog sa hiwansyo. Nga pipila ka mga panahon nga atong ginatun-an ug atong ginalantaw, mao gihapon ang giwali ni Pablo. Ug gikan kang Pablo nakapasa sa mga magawali ug mao usab ang among gipaabot kaninyo. Ang balaod ni Moises mao ang mga libro sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros ug Deuteronomio. Ug ang mga propesiya mao ang dakong bahin sa pulong sa Ginoo nga iyang gipasulat sa mga propeta. Ug mga igsuon, ang tumong sa mga propeta nga mailhan ug maklaro sa mga tawo kung kinsa ang ginahisgutan nga labaw sa tanan nga maoy importante nga angay tuuhan nga mao si Hesus mismo. Siguro nga nakasugod si Pablo diha sa Genesis nga mao ang unang bahin sa balaod ni Moises. Ug siguro nga iyang giwali kanila ang mahitungod sa pagpakasala nilang Adan ug mahitungod sa gisaad sa Dios nga manluluwas nga bisan pa sa kun unsa kadautan ang gibuhat ni Adan, adunay dakong paglaom ug dakong gugma pinaagi sa manluluwas nga ipatungha sa Dios diha sa unahan. Ug siguro nga giwali usab ni Pablo kanila ang giingon sa Dios nga mutungha ang manluluwas pinaagi sa kaliwat sa babae nga sa ato pa magikan ang manluluwas sa babae nga virgin pa nga mao gani si Maria. Siguro nga mao kini ang ilang gihisgutan ug giwali ni Pablo ngadto kanila. Basing giwalihan sila ni Pablo may tungod sa mga karniro nga gipatay sa mga Hudiyo dito sa Ehipto sa panahon nga naulipon sila ug may tungod sa ilang pagpasalipod sa dugo sa ilang karniro nga ilang gihidhid sa ilang mga pultahan nga tungod niini wala sila maunsa ang ilang mga magulangan ug kini nga karniro hulagway man sa matuod nga karniro nga mao si Hesus. Basin iya silang giwalihan may tungod sa bato nga gibunalan ni Moises dito sa awaaw nga usa pa gayud kahulagway ni Hesus ug mahitungod sa labaw pa gayud nga pagbunal kang Hesus kay ni adtong bato nga nag-uban-uban kanila sa awaaw kay gipatay man siya alang kanato ug midagaya gikan kaniya ang kaluwasan. Basin giwalihan sila ni Pablo may tungod sa dalan nga gihatag sa Dios ngadto sa mga Hudiyo agi sa pula nga dagat paglayas nila gikan sa mga Ehiptohanon nakaagi sila sa dalan nga gihatag sa Dios kanila ug nakaparil kanila ang dagat nga mo'y hinungdan nga nakalayas sila. Ug mga igsuon kining nahitabo hulagway man sa gibuhat ni Hesus alang kanato. Kay gihatagan usab kita niya og dalan ug nakalayas kita gikan sa nagulipon kanato sa una nga mao si Satanas. Basin giwalihan sila ni Pablo may tungod sa balaod
nga gapasabot ngadto sa mga makasasala nga kinahanglan kaayo nila ang manluluwas, kay ang balaod makapaklaro lang sa tawo nga bagsak kaayo kita atubangan sa Dios. Dili mao ang balaod mo'y makaluwas kanato. Basin giwalian sila ni Pablo nga natawo ang manluluwas sa Bethlehem nga sama sa giingon sa mga propeta nga mataw dito sa Bethlehem diya sa pasungan. O gituyok pa ingon sa iyang kamatayon nga sama usab sa giingon sa mga propeta, ug ilang giripa ang iyang mga bisti nga sama usab sa giingon sa mga propeta, ug gipatay uban sa mga kriminal nga sama usab sa giingon sa mga propeta, dayon gilubong uban sa mga adunahan nga sama usab sa giingon sa mga propeta, ug wala madugta ang iyang lawas nga sama usab sa giingon sa mga propeta. Si Jesus ang katumanan, ug siya ang dugay nang gipaabot nga gisaad nga manluluwas ug hari sa mga Hudiyo. Siguro nga giwali ni Pablo kanila ang tanang mga hulagway ni Jesus ug ang tanan nga iyang giwali kanila gikan man sa gisulat ni Moises ug sa gisulat sa mga propeta. Si Pablo wala man magsipyat sa pagtudlo kanila. Kini nga gihisgutan ani nga propeta mao kini si Jesus, kini nga mga balaod nga gisulat ni Moises, kining tanan dili mo'y angay nga sundon, kay si Jesus mao ang labaw sa tanan. Ug pagkahuman sa pagwali ni Pablo sama sa kanunay nga kahitabo, ang uban mituo kang Jesus apan ang uban wala motuo. Mga gahi sila kasing-kasing, dili sila makasabot, naa sila'y mga mata pero ilang gipiyong susama sa gisgutan ni Propeta Isaias. Ug sa wala pa sila mamauli, gisultihan ni Pablo ang mga wala motuo kang Jesus nga nakatukma sila sa daang gipropesiya ni Propeta Isaias, kay sa ilang pagpamati makabati sila apan wala sila makasabot. Sa ilang pagtan-aw makasudong sila apan wala sila makakita. Nahabol ang ilang mga kasing-kasing ug dili na kini mobati. Ang ilang mga dalunggan naglisod sa pagpamati. Usa dili sila makakita, dili sila makadungog, dili sila makasabot ug dili sila makabalik ngadto sa Dios aron iya silang maayo. Uyaw mga igsuon, di ba? Maniguro kita mga igsuon nga dili kita magpasakop sa parihas ni ini nga mga tao. Ang kaluwasan si Jesus gipahayag, si Jesus gihatag para sa tanan. Igo lang kita sa pagtuo pagdawat. Kini nga mga tao mga gahi ug kasing-kasing ug dili mobati ug dili makasabot, bisan pa man kung ilang nadungog ang kamatuoran, dili sila modawat. Unya gipasabot sila ni Pablo nga kadtong maong kaluwasan gikan sa Dios ipadala na ngadto sa mga hintil ug sila mamati niini. Sa ato pa wala nay utang ni Pablo sa mga Hudiyo, nahuman na. Gigamit niya ang tanan niya panahon. Bisan asa siya makapaingon, nagwali siya sa walay pagpakyas ug sa pagpaabot sa kada usa nga unta ang matag usa maluwas nga mapariha sama kaniya. Busa na mauli ang mga Hudiyo nga ang uban na luwas apan ang uban wala. Wala man sila magkauyon, siguro nga ang ilang gilalisan mao ang may tungod sa kaluwasan nga pinaagi kang Hesus. Nga kasagaran ug daghan niya mga Hudiyo nga dili gyud gatuo kang Hesus nga mao ang manluluwas ug Dios. Ug mipuyo si Pablo sa Roma sulod sa 2 ka tuig ug nag-abi-abi sa tanang miadto kaniya. Nagwali siya ug nagtudlo may tungod sa Ginoong Hesukristo ug walay bisanta kaniya. Daghan ang naluwas dito pinaagi sa iyang trabaho bisan kung wala siya makagawas gikan sa iyang balay ug gabantayan sa sundalo. Ang pulong sa Dios wala man makadinahi. Ang pulong sa Dios nakawali sa bisan unsa nga kahimtang pinaagi sa kinabuhi ni Pablo. Ang mga igsuon, gikan niini nga katapusan nga pagtuon nato sa mga buhat, unsa kay uban nga nahitabo sa kinabuhi ni Pablo. Siguro mo'y atong mga pangutana diya sa matag usa. Unsa kaha ang nahitabo kang Pablo pagkahuman niini nga 2 ka tuig?
Wala kita sultihi sa pulong sa Dios kung unsa ang nahitabo. Human niini nga pagsulat sa mga buhat. Apan nag-ingon ang mga record sa karaang mga naluwas, kay bisan pa man kung wala nato masayri, apan ang daang mga naluwas, nasayod sila, busa nakasulat sila, ug nasayran sa ubang mga magtutuo, ug nakaabot man usab ka nato. Ug bisan kung atong i-google, makita nato, ug musulti sila sa kung unsa ang uban pa nga nahitabo sa kinabuhi ni Pablo human sa duha ka tuig didto sa Roma. Sa ato pa nag-ingon ang mga record sa karaang mga naluwas nga gipagawas siya gikan sa pagkapriso sa Roma ug nakaadto kuno sa Espanya. Apan ang uban gaingon nga nakabalik sa Krita. Apan paglabay sa pila ka panahon, nabilanggo pag-usab si Pablo sa Roma. Ug sumala sa mga record, gisulat ni Pablo ang 1 Timoteo ug ang Tito sa panahon nga tunga-tunga sa una ug sa ikaduha niyang pagkabilanggo sa Roma. Mao lugar ang nabuhat niya nga sulat. Ug ang 2 Timoteo murag gisulat ni Pablo sa dihang nabilanggo na usab siya sa Roma sa ikaduha. Ug ingon ang record sa karaang mga magtutuo nga katapusan kini nga sulat ni Pablo para kang Timoteo. Ug gani pa atong basahon ang pila ka mga bersikulo gikan sa 2 Timoteo para masayran nato ug mahibaluan nato ug makapamatuod nga mao gid kini ang katapusan nga sulat ni Pablo para kang Timoteo nga diha na gakahuman na gapatyo na didto sa Roma. 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 8. Matod pa ni Pablo, kay ako andam na nga ihalad ug ang panahon sa akong pagbiya miabot na. Sa ato pa magsusi nimo pinaagi sa imong pagbasa nga ang kinabuhi ni Pablo karon hapit na kuhaa sa Dios gikan kaniya. Hapit na siya mubiya niini nga kalibutana. Miingon siya nga ang panahon sa akong pagbiya miabot na. Mga igsoon na humana ang iyang trabaho dinhi sa kalibutan. Bersikulo 7 matud pa niya, nakigbisog na ako sa maayong pakigbisog, natapos ko na ang lumba, gituman ako ang pagtuo. Mga igsoon, kung imo ning bation pag-ayo nga bersikulo, makadasig di ba? Daghan ang iyang naagian. Kapila siya mabunali sa tig 39 kalbunan. Gibato siya nakaagi og pagkalunod, daghan niya panahon dili siya makakaon, dili siya makainom, bisan pa sa mga pagdaot kaniya og pagplano sa pagpatay kaniya. Karon matud pa niya, natapos ko na ang lumba. Natapos ko na ang lumba, nakaabot na siya sa finishing line. Nahumana ang plano sa Dios para kaniya. Natapos na ang iyang trabaho ug miingon siya, bisan pa niining tanan, gituman nako ang pagtuo. Mga igsoon na niguro si Pablo, nga bisan pa sa bisan unsa nga iyang mga agian, kalisud man o kahayahay, na niguro siya sa pag-amping sa iyang pagtuo. Permi siya gatuo sa iyang pagkinabuhi, uban sa Dios, nga dili mahimong kawang ang tanan niya pag-antos dinhi sa kalibutan. Mga igsoon, nahuman na, natapos na ang lumba ni Pablo. Ug diya sa bersikulo 8, sukad karon matud pa niya, adunay gitagana alang kanako nga purong-purong sa pagkamatarong, nga niadto unyang adlaw ay ganti kanako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom ug dili lamang kanako ra kun dili usab sa tanang mga nahigugma sa iyang pagpadayag. Mga igsoon, pagdasig kini sa matag usa, si Pablo adunay purong-purong nga gihatag kaniya, nga giandam para sa matarong nga maghuhukom nga mao mismo si Jesus. Ug matud pa niya, dili lamang para kaniya, kundili sa tanan man usab nga nahigugma sa iyang pagpadayag. Mga igsoon, gikan niini nga bersikulo, hapit na mahuman ang kinabuhi ni Pablo dinhi sa kalibutan. Ug wala madugay, gikan sa iyang pagsulat niini, gipunggutan siya dito sa Roma. Gipunggutan siya sa ulo.
Miagas ang iyang kinabuhi nga sama sa bino nga igihalad ngadto sa Ginoo. Nakigbisog si Pablo sa maayong pakigbisog. Nakaabot siya sa finishing line. Natapos na ang iyang lumba ug wala gay pagminor ni Pablo sa tibuok niyang kinabuhi. Ug pag-abot ni Pablo sa langit, gihatagan sa mataro nga maghuhukom sa premyo nga gitagana alang kaniya ug bagay sa iyang mga gibuhat dinhi sa kalibutan. Mga igsoon gikan sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo usa ka maayong modelo ug panag-ingnan. Maayong mga igsoon kung atong awatan si Pablo. Ang iyang mga pag-antos, ang iyang mga paglahutay, ang iyang pakigbisog, ang iyang kasing-kasing sa kung unsa ang sayop gyud o kung unsa ang insakto gyud. Hangtod gani nga nakaabot sa Roma, pinaagi lang sa pagpamatuod nga si Jesus ang kaluwasan. Maayo kung ato siyang awatan. Maglumba kita aron makigbisog usab kita sa maayo nga pagpakigbisog. Ipaagas usab nato ang atong mga kinabuhi alang kang Hesus. Buhaton usab nato nga tumong sa atong kinabuhi ang pag-alagara kang Hesus. Ang atong mga trabaho nga kalibutanon buhaton nato nga sideline ra kini. Kini nga kalibutan temporary lang. Ug gahulat kita sa kung kanusa kita kuhaon sa Dios. Unta mga igsuon sa atong pag-alagad sa Dios. Ug kung moabot kita sa panahon nga muputi na ang atong buhok, unta makaingon usab kita sama sa gisulti ni Pablo, natapos ko na ang lumba ug karon adunay giandam sa Dios kanako. Unta makaingon kita niini o gakalipay nga bisan pa sa kununsa ang atong magian ug kahimtang sa panahon nga kuhaon na sa Dios ang atong kinabuhi, makaingon kita nga natapos ko na ang akong kinabuhi ug itawman nako ang pagtuo. Bisan unta sa atong mga anak, sa atong asawa, sa tanan nga nakapalibot kanato, unta maunta atong makaingon. Sa kamulo na ang atong gahinawa gakawala na, unta makaingon kita, natapos ko na ang lumba ug ituman nako ang pagtuo. Mga igsuon, mag-alagara usab kita kang Hesus sa walay paghunong-hunong. Ipagamit nato kang Hesus ang tibok natong mga kinabuhi. Ug kung naay gusto mo alagad kang Hesus nga sobra nga panahon kay kanato, dili nato babagan. Dasigon hinuon nato kay wala man kita hatagig limit ni Hesus sa atong pag-alagad kaniya. Ayaw limiti ang mga kaigsuunan kung pila ka adlaw ang pwede nila isilbi sa Ginoo. Ayaw sila babagi, kaya atong hinumduman nga lahi-lahi ang tumong sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Lahi-lahi ang pagtawag sa Ginoo kanato, ug lahi-lahi pud ang iyang purpose sa atong mga kinabuhi. Busa dili nato mahimo nga kun unsa atong buhaton mausab ang ipabuhat nato sa atong igsuon. Hinuon dasigon nato sila ug buhaton sa kun unsa ang gitudlo ug gigiya kanila sa Ginoo. Mga igsuon, salamat kaayo sa inyong pag-antos sa atong pagpadayon nga karon na humana ang pagtuon nato sa He Wants Everyone nga series nga mao ang mga buhat. Ug mga igsuon, sa katapusan nato nga homework, bisan kung nahumana kita, padayonon gyapon nato ang pagbasa diya sa atong mga balay uban sa atong pamilya. Ug karon nga at katapusan nato nga homework, basahon nato ang mga buhat kapitulo 28 bersikulo 1 hangtod sa 31 ang atong gihisgutan karon. Ug dayon ang 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 22 nga mao ang gasultihon sa uban nya katapusan nga sulat ni Pablo sa wala pa siya pungguti ug ulo didto sa Roma. Ug basin gani sa dili madugay makatuon kita sa sulat ni Pablo nga 1 ug 2 Timoteo ug ang Tito usab. Ug kini mao'y katapusan nga sulat ni Pablo sa wala pa siya mamatay nga iyang giagi kang Timoteo ug kang Tito para sa kung unsaon pagpatindog ug pagpatubo sa iglesia nga natukod niya. Ug
mahimo gid paag-ayo kini ug magamit gid kini ug mapanalanginan ang matag usa. Kay kung wala kini nga sulat ni Pablo nga gigiya sa Dios ngadto kaniya na maglisod kita kung unsaon nato pagatiman ang iglesia nga mahal ang pagpalit sa Ginoo. Mga igsoon, salamat ug maayong adlaw.